Alang sa news headlines, kapin 4 milyones pesos nga financial assistance, honoraria, cash incentives ang gitunol. PATS awarding, gipangunahan sa kagamhanang probinsyal. Nagkadaiyang buhatan og capital employees, gipasidunggan. Social services alang sa publiko. Mga gipasigarbong produkto sa Miss-Or, ibida sa Spotlight ug Misuroy episodes. Maayong pagbangon Misamis Oriental sulod sa 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan nga gilangkoban sa 424 ka mga barangay. Laing higayon aron atong sutaon ang nagkadaiyang impormasyon ug mga kasika sa probinsya nga mahinungdanong masayran sa katawhan. Ako ang inyong makauban sa kahanginan, Joan Jude Tabique, ug kini ang Mr. News. Kapin 4 milyones ka pesos nga financial assistance, honoraria o cash incentives ang gitunol sa kagamhanang probinsyal pinaagi sa local school board ngadto sa mga learners o educators nga bilalag pasidungog sa probinsya. Kini agig suporta sa kinatibuk-an nga paglambo sa sektor sa edukasyon. Alang sa full report, atong dunggon kang Jane Salimbao. Dagkong kalipay ang gibati sa DepEd Division of Misamis Oriental sa pamunuan ni Governor Juliet Uy tungod sa walay puas na suporta niini sa natad sa edukasyon. Kini human malampusong mitunol ang panggamhana probinsyal sa balor 4,113,100 pesos nga financial assistance, honoraria ug cash incentives isip suporta sa nagkadaiyang programa sa edukasyon gikan sa volunteer implementers, learners, athletes, campus journalists, coaches ug uban pang education stakeholders sa probinsya. Lakip sa mga programang gisuportahan ang Madrasa Arabic Language and Islamic Values Education kun Alive Literacy Program, diin 13 ka mga Madrasa Alive volunteers ang nakadawat sa ilang honoraria nga nagkantidad og 97,000 pesos tungod sa ilang pagserbisyo gikan sa ikatulo ug ikaupat nga quarter alang sa calendar year 2025. Nakadawat usab og honoraria ang 153 ka mga alternative learning system, community livelihood classes volunteers, implementers ug monitoring team members nga adunay kinatibuk ang kantidad nga 1 million pesos isip pag-ila sa ilang papel sa paghatod sa literacy ug livelihood education alang sa mga out-of-school youth ug adult learners sa tuig 2025. Girikognisar usab sa local school board ang kalampusan sa mga learners ug educators nga miapil sa mga regional ug national nga kompetisyon. Alang sa 2025 National Festival of Talents, gitunol ang 140,000 pesos nga financial assistance alang sa 11 ka mga delegado. Samtang 54 ka mga campus journalists and coaches nga miapil sa 2025 National School Press Conference nakadawat og kinatibuk ang 510,000 pesos. Alang sa 2026 National Schools Press Conference nga gipahigayon sa Ormoc City, 21 ka mga delegado ang nakadawat sa financial assistance nga 150,000 pesos. Dugang pa, 14 ka mga delegado lakip mga campus journalists, coaches, consultants ug school paper advisors nga nakaangkon sa top 5 honors sa national competition, gihatagan og 140,000 pesos nga cash incentives. Gihatagan usab og cash incentives ang 53 ka mga delegates nga nakakabot sa top 1 award atul sa 2026 Regional Schools Press Conference nga dunay kinatibuk ang kantidad nga 530,000 pesos isip pag-ila sa ilang dedikasyon ug kahanas sa campus journalism. Sa natad sa sports, mukabat sa 1,026,600 pesos ang cash incentives nga gitunol alang sa 161 ka mga atleta, coaches ug technical working group members nga miapil sa 2025 palarong pambansa. Samtang 214 ka mga silver o bronze medalist athletes sa 2026 Northern Mindanao Regional Athletic Association kon Namra Amit nakadawat usab og 519,500 pesos isip pagrekognisa sa ilang performance sa ilang tagsa-tagsa nga sports events. Sa ngalan sa Department of Education, Division of Misamis Oriental, hilabi na sa among Schools Division Superintendent, Dr. Edelberto L. Oplinaria, sa among Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Mary Ann M. Aliera, kauban sa Chief sa Schools Governance and Operations Division, Dr. Maria Teresa M. Absin, ang CID Chief, Dr. Sally S. Aguilar, ug ang among Admin Officer 5, Ma'am Janice Resurrection,
Kami tanan sa ngalan sa Department of Education nagpasalamat sa kinasingkasing sa tanang tabang hilabi na kani nga pag-distribute or paghatag sa incentives sa sports hilabi na katong sa palarong pambansa nga among nakabuot nga napasidunggan ang atong DepEd ug ang atong probinsya ug isa pod ana nakit-an pod gi-recognize na ni Governor ang effort sa mga bata, sa mga coaches, athletes, tanan nga nagpaluyo sa sports. Mapasalamaton kaayo mi. Dako kaayo ang tabang ani nga gihatag sa province of Misamis Oriental kay kani siya makadugang og kanang motivation para maningkamot sila sa ilang pag-eskwela. Today, happy kami, no? Siyempre happy kami because of the incentives na nadawat. We consider it as a reward for our hardships, from the district level up until the national level, no? And yeah, very thankful, very grateful kayo mi sa tanan nga na wala mi nag-expect nga na mi ingani di ay karon. So this is an unexpected but very pleasing reward para sa amo. In behalf of all the students from the Division of Misamis Oriental, I would like to thank Governor Juliet Oy for the wonderful programs, for this wonderful incentives, the rewards that she has given to us this day. And thank you. I can't really say the words much nga para to thank Governor Juliet Oy for this kanang rewards siya magyatag sa iyaha. And to all the campus journalists out there, to all the athletes, to the students, always do your best. Kay pohon, kamo na pod ang naadili sa mua. And again, ako nga pala si Ramel Pulido, nagbabalita para sa NSPC Patrol. Ang pondo ni ini nagikan sa local school board kun asa isip chairperson, gipaningkamutan sa gobernadora nga makanunayong suportahan ang mga kabatan-unan sa pagpalambo sa ilang mga talento o potensyal. Usa lamang ang edukasyon sa gihatagan og prioridad ni Governor Juliet Uy sa probinsya sa laraw nga maatagan sa maayong kaugmaon ang matag kabatan-unang Misamis-non. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Jane Salimbao, Miss R News. Daghang salamat Jane sa matang sa maayong panlawas. Nagmalumpuson ang 2026 Provincial Philippine Approach to Sustainable Sanitation o PATS Awarding Ceremony nga gipanguluhan sa PHO. Tumong niini ang pagpaila sa paningkamot sa mga local nga pagkagamhanan ug health workers sa pagbaton ug zero open defecation. Alang sa dugang impormasyon, ania si Ellen Lahinaw. Gipahigayon sa Provincial Health Office ang 2026 Provincial Philippine Approach to Sustainable Sanitation o PATS Awarding and Recognition Ceremony. Gipasidunggan sa maong kalihukan ang mga barangay, municipal ug city local government units, municipal ug city health offices, ingon man ang mga sanitation inspector nga nakahatag og dakong kontribusyon sa pagpalambo sa sanitation o pagpatuman sa zero open defecation o ZOD sa lalawigan. Ang ZOD usa ka programa nga nag-awhag nga wala nay magpagawa sa hugaw sa tao sa bisan asa nga lugar ug ang tanang panimalay adunay luwas nga husto nga kasilyas. Tumong sa maong awarding ang pag-ila sa paningkamot sa mga lokal nga panggamhanan o mga health workers sa pagmaintenar sa limpyo, luwas ug himsog nga komunidad. Kabahin sa kalihukan ang paghatag og mga award o sertipiko sa mga kwalipikadong awardees isip pagpasalamat sa ilang dedikasyon sa pagpalig-on sa mga programa sa sanitasyon. Dako ang pasalamat ni Talisayan Mayor Sheraco Talines sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagpanguna ni Governor Juliet Uy tungod sa padayon nga suporta sa mga programa sa sanitation. Sa kang Gobernador Juliet Oy, ako dako kayo akong pasalamat kay ang iyang administrasyon dili lang sa health kung dili encompasses all aspects sa atong sa atong governance, no. So pasalamat ko ni Gobernador Oy sa iyang mga programa o inisyatibo kay kini siya makadako kayo tabang sa katawhan ngani na may mga panultian nga health is wealth. So, dili gid nato ikadinay, katagaan gid nato ang paghatag og limpyo sa og hatag ng paing panglawas ato kay kanang giingon nila nga cleanliness is next to godliness. So, diha gyapon mo igo gyapon sa sanitation. So, salamat sa kang Gobernador Oy nga gihatagan niya og
o gitutukan gid niya ang programa sa parte sa health sa atong probinsya sa Misamis Oriental. Gilauman nga pinaagi sa maong kalihukan mas daghan pang kabarangayan ug lokal nga pagamhanan sa probinsya ang makab-ot ang FATS standards ug zero open defecation sa umalabot nga katuigan. Kahinumduman nga padayon ang kagamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy sa pagsuporta sa mga programa nga nagpalambo sa panglawas ug kaayuhan sa katawhan. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako sa Ellen May Lahinaw, Miss Or News. Daghang salamat Ellen sa atong pagbalik. So taon usab nato ang kalampusan hatod sa Kapitolyo Probinsyal kung paghatag pasinungog sa mga departamento ug empleyado. Sayron una nato kining weekly accomplishment report ni Governor Juliet Uy gikan sa Hunyo 29 hangtod Hulyo 3 ning tuiga. Nagmabungahon ang milabayng simana sa probinsya sa Misamis Oriental ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy, human ubay-ubay nga mga sektor ang gitutukan o gihatagan og pagtagad sa gobernadora sa laraw nga mapauswag pa ang probinsya ug maserbisyuan ang tanan. Sa pagsugod sa simana adtong Lunes, Hunyo 29, 2026, gipahigayon ang Environmental and Community Development Caravan pinaagi sa Provincial Local Environment and Natural Resources Office kun asa libuan ka mga residente gikan sa Barangay Santa Ana sa lungsod sa Tiguluan ang giserbisyuhan. Ang mga serbisyong gitunod gilangkuban sa libreng medical consultation, medical laboratory services, dental services ug opto services, distribusyon sa grocery packs alang sa mga senior citizen o persons with disabilities, pagpanghatag og tree seedlings, school supplies alang sa mga preschool learners ug feeding program. Ato sa kalihukan gitunol ni Governor Uy ang cheque nga nagkantidad og 588,400 pesos alang sa Barangay Santa Ana isip 40% nga barangay share gikan sa koleksyon sa sand and gravel alang sa unang quarter ning tuiga. Nagpahigayon usab og tree planting activities sa maong barangay nga gisalmutan sa mga quarry operators ug mga empleyado sa Plenro. Dako ang pagpasalamat sa tibuok komunidad kang Governor Juliet Uy sa pagbugna sa programa nga nakatabang sa paghatag og social services samtang napanaligdan ang kinaiyahan. Sa susamang adlaw, opisyal nga gilusad sa kagamhanang probinsyal pinaagi ni Governor Juliet Uy kauban ni 1st District Representative Karen Lagpas ang dulan 30 milyones pesos nga water supply and sanitation book water project alag sa upat ka barangay sa Balingasag nga gilangkuban sa Barangay Blanco, Linabo, San Juan ug Samay. Mitambong usab sa kalihukan ang mga personahe sa Department of Interior and Local Government Region 10 nga gipangunahan nila Regional Director Bruce Culaw ug Provincial Director Engineer Marisha Naibe. Dungan sa kalihukan gipahigayon usab ang groundbreaking ceremony alang sa katukuran sa dugang 2-story building sa Misamis Oriental Provincial Hospital Balingasag nga nagkantidad og 28 million pesos. Dako ang mahimong tabang sa ospital hilabi na sa mga pasyente nga magsilbing outpatient department, dietary ug admin office. Nanguna sa kalihukan sila Governor Juliet Uy, Congresswoman Lagpas, Balingasag Mayor Attorney Alexis Quina, kauban sila Department of Region 10, Regional Director Dr. Salpicio Henry Ligaspi Jr. ug ang mga personahe sa Department of Public Works and Highways. Sa adlong Martes, Hunyo 30, 2026, personal nga mitambong si Governor Juliet Uy ato sa 145th Regional Development Full Council meeting. Ato sa meeting mihatag sa iyang State of the Region address si RDC-10 Chairman ug Misamis Occidental Governor Henry Waminal ug gitanyag ang mga plano pa nga buhaton alang sa matag komitiba nga nagsentro sa social services, edukasyon, infrastructure, agrikultura ug uban pa. Giduyugan usab na Special Assistant to the President of the Philippines, Secretary Antonio Ernesto Lagdameo ang maong kalihukan kauban ang tanang mga miyembro sa RDC-10, elected officials ug stakeholders. Sa samang adlaw, gipahigayon ang laing hugna sa Bigay Bigas para sa Masa program, diin mokabat sa 5,300 ka mga benepisyaryo gikan sa mga lungsod sa Binuangan, Sugbugugon o Kinugitan ang nakadawat og tag 10 kilos nga bugas. Kini nagpunting sa paghatag og suporta sa mga misamisnon nga lakip sa vulnerable sectors sama sa senior citizen, PWDs, solo parent ug uban pa. Sa maong adlaw, nagpahigayon usab og meeting ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kun asa opisyal nga giaprubahan ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management
Management Plan alang sa tuig 2026 hangtod 2028. Kini maoy magsilbing giya sa probinsya sa pagpatuman sa mga programa o kalihukan alang sa disaster prevention and mitigation, preparedness, response ug rehabilitation and recovery. Tumong niini ang pagpaligon sa kaandam o kaluwasan sa komunidad pinaagi sa hiniusang pagpaningkamot sa tanang provincial offices, LGUs ug partner agencies. Sa maong adlaw usab malampusong gipahigayon sa Provincial Veterinary Office ang pagkolekta og blood samples sa Pinton Farm nga nahimutang sa Tabok, Lagulong isip kabahin sa CFS-AI. Sa kinatibuk-an, 30 ka blood samples ang nakolekta o giandam alang sa laboratory examination subay sa hustong pamaagi sa sample collection ug biosafety protocols. Sa adlawng Miyerkules, Hulyo 1, 2026, malampusong gipahigayon ang pagpangtunon sa suhulan sa mga drivers gikan sa Hingog City kun asa mokabat sa 3.5 milyones pesos ang kinatibuk-ang kantidad ato sa payout nga kabahin sa Emergency Employment for Disadvantaged Workers Program sa DOLE. Matag benepisyaryo nakadawat sa tag 5,000 pesos isip ilang sweldo sa maong temporaryong pagtrabaho. Sa susamang adlaw, aktibong mituyog ang Pangamahana Provincial pinaagi sa PHO Nutrition Division alang sa selebrasyon sa 52nd Nutrition Month subay sa Presidential Decree 491 o mas na ilang Nutrition Act of the Philippines. Kini adunay tebang sa pipan, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat ug adunay sub-theme nga nutrisyon at kalikasan ating pangalagaan. Kasamtangan nagpadayon pa ang paningkamot sa PHO Nutrition Division pinaagi sa Provincial Nutrition Evaluation Team nga matuman ang usa sa mga mandato ni ini nga makiktimbayayong ngadto sa mga LGUs alang sa mga local nutrition programs aron malikayan ug mabatukan ang malnutrisyon sa probinsya. Pipila sa mga LGU nga ilang gibisita mao ang Talisayan, Magsaysay, Libertad, Hasaan, Salay, Alubihid, Dagindingan, Naawan, Mantikaw, Lugait ug uban pa. Kini aron paghimo sa monitoring and evaluation of local level plan implementation protocol aron ma-validate ang calendar year 2025 performance. Sa maong adlaw misalmot ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Misamis Oriental sa kick-off activity alang sa 2026 National Disaster Resilience Month nga dunay temang naghahanda at kumikilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. Gipasiugda sa kalihukan ang importansya sa kaandam, panagiusa ug aktibong pagtimbayayong aron mapaligon ng komunidad batok sa mga kadalagman. Nagpadayon pa ang PDRRMO sa iyang misyon sa pagpalambo sa disaster preparedness ug resilience sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental. Sa susamang adlaw, ang Provincial Agriculture Office nagpadayon sa product development gamit ang saging, kamuti, kalabasa ug adlay pinaagi sa food trip facility nga nahimutang sa Montpadsi sa Anii, Claveria. Kini nga kalihukan gihimo pinaagi sa kolaborasyon sa Department of Food Processing Technology sa USTP Claveria kauban ng DOST Region 10. Tumong sa pagro nga maghimo og dekalidad og sustainableng produkto nga mahimong disaster food kits o ready-to-eat foods gamit ang sobra o wala magamit nga mga produktong pang-agrikultura. Pinaagi niini, mapadako ang bilis sa mga ani sa mga mag-uuma, maminusan ang post-harvest losses ug mapaligon ang komunidad sa panahon sa mga kalamidad samtang nagbugna usab og dugang oportunidad sa panginabuhian. Sa adlong Huwebes, Hulyo 2, 2026, gipahigayon usab ang laing serye sa Bigay Bigas para sa Masa program kun asa 22,500 ka mga residente ang natagan sa libreng tag 10 kilos nga bugas gikan sa lungsod sa Opol ug El Salvador City. Sa samang adlaw, aktibong misalmot ang Provincial Veterinary Office sa pagpanguna ni Dr. Benjamin Resma alang sa formal nga commissioning ug turnover ceremony sa Double A Slaughterhouse sa lungsod sa Salay. Kini nga pasilidad dakong tabang alang sa legal nga distribusyon sa mga giihaw nga karne nga ibaligya sa bisan asang dapit sa nasod. Ang buhatay nagpahigayon usab sa ilang spay and neuter program sa Barangay Sinalok, El Salvador City kun asa 59 ka mga iro ug iring ang naserbisyuhan. Ang maong programa adunay temang Happier Pets, Live a Happier Lives. Sa adlong Biyernes, Hulyo 3, 2026, malapusong gipahigayon sa lungsod sa Villanueva ang Mega Malasakit Mission pinaagi sa pagkitimbayayong sa Mega Foundation. Nagkadaiyang kalihukan ang gihimo sama sa cooking contest, singing contest, dance contest ug pagpangtuno sa food bags sa guban pang giveaways. Sa laing bahin nag-awhag ang Provincial Youth Development Office ubos sa pagpanguna ni Miss Aline Oxtero ngadto sa tanang aspiring event planner sa Miss Or nga moapil sa libreng 14-day Events Management NC3 training nga ipahigayon pinaagi sa pagkitimbayayong sa Pangamahana Provincial ug TESDA. Pagahimuon ang unang batch sa lungsod sa Libertad sugod karong Hulyo 16 ug bukas kini alang sa mga kabatan-unang nagedad og 18 anyos pataas. Tumong sa maong programa ang paghatag og kahibala
kabalo ug praktikal nga kahanas aron maandam ang mga partisipante sa panginabuhian, trabaho ug pagnegosyo sa umalabot. Tipik lamang kini sa nagpadayon nga paningkamot sa administrasyon ni Governor Juliet Uy sa paghatag og inklusibong serbisyo publiko aron mapauswag ang kalidad sa kinabuhi sa matag misa-misnon. Agig sumbalik sa gipakitang tiunay nga pagserbisyo sa katawhan og igong dedikasyon isip public servants, gipasidunggan ang tanan departamento og mga empleyado nga miani og ganti sama sa regional awards, CSC ug LET ug uban pa. Ania si Nephilim Diaz para sa dugang detalye. Gipasidunggan sa kagamhanan probinsyal ang mga kawaning nakapasar sa mga exam ug ang mga kalampusan sa mga buhatan ning bagulang. Kinihuman nakaangkon ang mga buhatan sa Kapitolyo ug awards kumikan sa ilang walay puas nga paghatag serbisyo sa katawhan. Mukabat sa 225,000 ang kinatibuk-ang gitunol sa kagamhanan probinsyal sa mga award-winning offices. Ang mga opisinang nakadawat sa tig 50,000 pesos mao ang Provincial Youth and Development Office, Provincial Tourism Office, Provincial Library, Public Employment Services Office ug 25,000 pesos sa Provincial Veterinary Office. Girikognisa usab sa kagamhanan probinsyal ang mga kawaning nakapasar sa bag-uhay lang nilabay nga Civil Service Pen and Paper Exam ug Licensure Examination for Teachers. Important kaayo siya sa amo no nga gi-recognize ang amo ang pagpasar sa maong exam kay nakahatag pud siya og motivation sa among mga kauban nga aspiring nga nagmutik og civil service exam nga mopasar pud sila. Thank you Gov for recognizing our efforts. Makatabang gid ni siya sa among professional growth and career advancement. Kabahin kini sa pagpatuman sa Memorandum Circular No. 1, Series of 2001 sa Civil Service Commission kon CSC nga Program on Awards and Incentives for Service Excellence kon PRAISE. Tinguha niini nga marekognisa ang kadasig sa pagkamamugnaon, inobasyon, episyente ug integridad sa mga kawani sa gobyerno. Kabahin kini sa direksyon ni Governor Juliet Uy nga mas epektibo ang paghatag serbisyo sa katawan sa lalawigan subay sa bangon strategic agenda. Usa kini sa mga kalihukan ni Governor Uy nga mapasigarbo ang kalantip sa pangisip sa mga kawani sa Kapitolyo aron mahingusgan pa ang ilang pagpanerbisyo. Update gikan sa Provincial Governor's Office, ako si Nephilim Diaz, Miss News. Daghang salamat Nef sa laing bahin hisgotanan sa istorya sa kinabuhi nga gumikan sa usa ka pangandoy ug nakab-ot gayod ang kadaugan. Ania ang istorya sa usa sa gipasigarbong atleta sa Misamis Oriental nga si Kirk Zamayla. Atong mahinabi karon si Kirk Zamayla usa ka garbo sa probinsya sa Misamis Oriental nga taga Villanueva. Gibantog siya sa sports nga karate, diin iya nang nadala ang pangalan sa Misamis Oriental ug sa tibuok Pilipinas ngadto sa nasod sa Italy. Atong sari ang iyang storya niining Spotlight segment. Kirk, kanusa ka nagsugod sa imong profession sa karate? Nagsugod ko profession sa karate is back when I was 7 years old. Grade 2 ko that time, no? Pero that time is dili pa siya intact kid nga mo yung gusto. Kumbaga, training lang, kaban-uban. Nagsugod ko nga, nag-build ako ang mo gini ang para sa ko is when I was 13 years old nung pagdaog na ako sa nationals gold. Pero nakain ko nga, kailangan ako ni person, nag-do something sa karate. Number one, nag-atik sa inspiration nga nung karate is akong brother na wala na din na si Hans. Siya yung number one ang nag-enroll sa karate. So ako nagaban-uban ako sa iya ha. Hangtod nga siya, niabot ang time nagundang siya kay Kapoy tapos ako na hanggang continue. So hangtod karon siya yung ako inspiration number one. Itungod sa iya, basta ako nakasugod og karate. And aside po dahil na akong family po nga always support sa ko ang teammates and friends, daily routine sa training. So dito sa Manila is if na class and training. So
kung matamig 6 a.m. to breakfast tapos morning training. Mostly ang morning training is lifting, gala sa mi gabuhat mi, and then cardio, run or stairs. Tapos between na nga sa time 6 to 12 p.m. is if na school, after sa training diretso sa school. Tapos balik na sa dorm or sa ultra. Kasi mi kapoy ang mga athletes to lunch. Tapos after gid sa lunch, ang important is rest. Kaya po may training pagkahapon, which is karate na gid siya. Sparring or skills. Pressure, dili mo na siya mawala. Nang-win na always, no? Ang pressure. So, labi na ako ginandal ng pressure is, always good prepare. Layo pa lang, kumbaga, sa daily routine pa lang, sa imong always nga ginabuhat. Always good nga, akong akong kagalingon nga, discipline good. Pagkaon, sa tulog. Dito gabuild akong confidence nga, medyo ma-concur na ako ang pressure. No, which is hindi mo siya totally mawala gyud, pero at least di ba for me ma-minimize na ako ang pressure. So yeah, yung sa uban, di ba, pressure is a privilege. Back to 2023, every year na nationals, so na qualifying para mag-training ayo para tula sa nationals kung ma-select ko, di ba, hopefully. So patong nga time is naglarga ko sa gawa sa Italy, tapos nagdula ko sa nationals. Sadly, wala ko nakuha. Then, here comes 2024. Basta last na gili siya para mag-hunt nga makasulod sa national team. So, thank God naman, nakasulod sa Philippine national team. So, and then dagdaog po sa gawas. And nakuha, busa nga nakasad po sa national team karon, tumasa ko. Buot ni mo ipaabot ni mensahe pag-inspire ang ubang tao or atleta sama sa imo. Don't rush. Magina sa ko buwan. Kung mo sa ako na-experiences, sobra ka gadali bitaw ng gusto, dito mo success, dito mo makita ang result, which is dili siya. I know there's a right time nga kita na po na paboran, di ba? Always continue lang to dream. I know if you sacrifice, kablo kasi pagaling nga, kasi kasakripisyo ka, gagagag oras, imong butang nga imong gina-focus. I know naging magbunga na. Kurt, unsay pinakadakong achievement o award nga imong nadang-an? Kada akong achievements, siguro pag gold na ako sa Southeast Asia Championship sa Bangkok, Thailand. Wow, mo yung mas natatak sa kuha. Kaya mo gusto akong last card. It's either ang result na to, if ido ko kadaog ato, mundang naog karate. So nagdaog ban, so mo itong biggest achievement nga pag gold na ako sa akong category that time. As of now, we're preparing sa Asian Karate Championship sa Bali, Indonesia. This coming June. Sa last month, grabe yung training. This month, yapon, grabe yung training sa May. Hard training, skills, cardio. And after May, first week sa June, kaya ang tournament is third week ata sa June. So after sa May, then first week sa June, taper na. Di na siya grabe kapoy. Kaya para mo recover po na mo ang body. Okay, Kurt, isip usa ka sa miss noon, usa ka kanang lumad Villanueva. Usa imong mensahe sa pamilyang Uy, especially kang Governor Juliet Uy. Ko, thankful to them. Sa una pa, katong kay Mayor Ginny Uy, dili pa sa Villanueva, no? Grabe ang support sa mua throughout. Di na sa kuha, sa mga karate, gusto sa lain nga sports, di ba? Since karon pod sa province, no? Kang Gov, Tsada ang program ni Gov karon ngayon. Ako nasuya gani ko karon nga nay mga mga cash prize, no? If makadaog mo. Tabi balik. Pati yung mga bag-o nga mga athletes diri. Grabe gid. And thankful sa ila pod always. Sir Kirk, thank you kayo sa imong ihatag nga time, no? Good luck and congratulations. Yes, thank you, Pod. Thank you. Thank you, Miss Laura. Karon atong i-check ang lakat sa panahon sa Misamis Oriental alang sa nahibilin nga mga adlaw ning semana.
For the weather update, sugod karong adlaw paingon sa Sabado, makasinati ang Misamis Oriental sa moderate to strong wind speed ug moderate to rough coastal condition. Gitaktang dunay panalagsang pagdag-om ug mapanganuron nga kalangitan uban sa patak-patak nga pag-ulan, samtang angay pangandaman usab ang pagpangilat kon thunderstorm. Gipanghimangnuan ang tanan magdala kanunay og panagang sa ulan lakip grabing kainit kung asa ang temperatura anaa mulangkob sa pinakaubos 26 degrees Celsius hangtod na posibleng pagtaas nga moabot sa 32 degrees Celsius. Ug gipanghimangnuan ang tanan sa hulga nga dala sa kalit-kalit nga pagbag-o sa lakat sa panahon, kanunay magbantay sa General Flood Advisory lakip ang gipangandamang Super Typhoon Inday. Stay safe and informed, Misamis Notes. Hatod ang nagkadaiyang Social Services Program gikan sa Congressional Office nga anaa nahimutang sa Kapitolyo, ania ang dugang detalye aron masayod kamo sa mga mamahimong mag-avail sa maong mga serbisyo. Uy! Kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy! Kabalo ba mo? Uy, kabalo ba mo nga ang buhatan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga kaniadto nahimutang lamang sa Uptown Carmen, Cagayan de Oro City, aduna nakaroy extension office dinhi mismo sa provincial capital sa Misamis Oriental. Oo, sakto gyud. Kini mao extension office na himutang ubos sa Provincial Tourism Office o kini nahimong realidad tungod sa walay hunong nga paningkamot sa atong inahan sa lalawigan Governor Juliet Uy nga padayon nga nagapalapad sa serbisyo alang sa kaayuhan sa tanang Misamisnon. Aniya ang mga lakang kung mangayo og tabang gikan sa ato ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Una, pagparehistro or intake. Mag-fill up og form og muhatag og basic nga impormasyon. Hatagan dayon ka og queue number. Ikaduha, interview o assessment. I-interview ka sa social worker pangutan-on ka bahin sa imong kahimtang, makwarta, pamilya o problema. I-assess ka kung unsa ang imong kinahanglan nga tabang. Ikatulo, pagsumiti og requirements. Kasagaran nga pangayuon, valid ID, Certificate of Indigency gikan sa barangay, medical records or reseta kung medical assistance, proof of income kung naa. Ikaupat, evaluation. I-review sa DSWD ang imong dokumento og interview tan-awon kung qualified ba ka. Ikalima, approval. Kung pasado, i-approve imong request. Sultihan ka unsa nga tabang ang ihatag. Ikaunom, paghatag sa assistance. Pwede kwarta, guarantee letter, or relief goods. Usahay dayon ra makuha, usahay naay schedule. Ikapito, monitoring kung needed. Nai-follow up ang DSWD labi na sa long-term nga tabang pareha sa 4Ps. Og dili lang kana ang maayong balita kay sa kilid mismo sa DSWD Extension Office ania nahimutang ang opisina sa ato ang Congresswoman sa unang distrito sa Misamis Oriental, Attorney Karen Lagbas. Busa sa ato mga kaigsuunan sa unang distrito sa Misamis Oriental nga nanginahanglan sa tabang og suporta sa atong halangdong Congresswoman Attorney Karen Lagbas, mas dali na ninyo siyang maduulan ang iyang opisina dinhi lang sa provincial capital andam gayud sa paghatag og serbisyo og suporta alang sa inyong mga panginahanglan. Kini nga mga inisyatibo nagpakita lamang nga ang atong lokal nga panggamhanan padayon nga nagtinabangay aron mas mapalambo ang serbisyo publiko og labaw sa tanan kini usa ka pamatuod sa malasakit og dedikasyon sa liderato ni Governor Juliet Uy nga nagpadayon sa pagdala sa serbisyo duol sa katawhan. Sa ilawom sa iyang panguluhan, ang gobyerno sa probinsya dili lang maglingkod sa opisina kundi aktibong nangita og paagi aron mas masabtan ug matubag ang tinuod nga panginahanglanon sa katawhan. Busa mga higala, kung kamo o inyong mga kaila nanginahanglan og serbisyo gikan sa DSWD o tabang gikan sa opisina sa atong kongresista, ayaw na paglangan adto na sa provincial capital sa Misamis Oriental ug pahimusli ang mas duol ug mas sayon nga serbisyo. Kay dinhi sa Misamis Oriental, ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy, ang serbisyo ginaduol, ang katawhan ginatagaan og importansya ug walay bisan kinsa ang mapabayaan.
Kini si Kendra Ernst o kini ang Uy, kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy! Kabalo ba mo? Sa hinapos ning atong programa, dunggon nato kining mga mensahe sa pagpasalamat ngadtong kang Governor Juliet Uy gikan sa mga benepisyaryo ug mga kadagkuan nga nakasinati sa epektibong kolaborasyon sa provincial government sa Misamis Oriental. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy. Karon na usan ko ka PWD. Naglisod gyud ko pangitag pagkaon. Salamat ako kay nabak. Agad, salamat ka, Gov, sa among pagtabang sa amo. Dagang salamat sa imong pagtabang kay na luwas-luwas lang among pagkaon. Sa TESDA, ang atong tuyo tumong tingkuha. Tagalog oportunidad na makatrabaho, makapangitag trabaho, employment, and other opportunities. And we are happy to see that it's not just technical skills ang atong mahatag sa TESDA muli, pati ang language. And at the same time, we are so much grateful for the coordination and the help of the provincial government of Misamis Oriental, for Sir Jerome and the governor, Governor Juliet Uy. Murag siya maging ang kapanguso. So we are very happy. I know with the provincial government, dako po ng tahas na mo, DDG, we have a very big challenge ahead, especially with Misamis Oriental being one of the industrial hubs of Region 10. With the special mention ng airport, which is to expansion of the Laguindingan International Airport, which is now under appointees. Si Gov yun mismo ang nangunay. No? This will open up thousands, libo-libo ka mga skilled workers ang kailangan. And so we are preparing for that. No? So the governor has been hands-on when it comes to human capital development, and we couldn't be happier that she is taking the lead in empowering our constituents in Misamis Oriental. So thank you very much. Hi Gov, may adlaw diya sa imong buhatan. So dako kayo kong pasalamat kanimo di ikaw nagalantaw sa katawhan sa Misamis Oriental nga mahawas sa kalisod. Labi na sa imong programa nga Bangon Misor. So imong giuyunan nga kining programa, kining mga kaayuhan nga nagikan sa imong opisina. Salamat kayo Gov nga wala nimo gihikaw para kanamo nga mga kabos o kapos sa kita. Salamat kaayo kung mga panghinaot o mga pagkampo kanimo nga mapalambuon pa ang imong opisina o ang atong Misamis Oriental. To Governor Juliet Uy, daghan kaayong salamat for the bill creating this hospital, and nakabalo ko nga hunahuna taad to kay sa Villanueva lang nga gamay nga hospital, but it was really a wise move to have it funded by the DOH so that it will be sustained and can be improved further. Daghan kaayong salamat for that. Sa mosunod nga episode, saksihan nato ang gipasigarbong produkto sa lungsod sa Salay ug ang talagsaong talento aron kini mahimong posible. Uy, Misamis Nons, nasayod ba mo nga kung hisgutan ang talento, dili paulahi ang Misamis Oriental? Gani, ubay-ubay ka mga maanindot nga handicrafts ang makita og mapalit particular sa lungsod sa Salay. Pagpakita sa kahanas, dedikasyon, labinab og paglantaw sa maayong panginibuyan, pinaagi niini nga mga produkto. Sa ating buok istorya,
Tara, uban ni ako ninyo og atong sutaon sa Misuroy episode. Usa sa garbo sa lungsod sa Salay mao ang produkto nga gama sa tukog nga gikan sa lukay sa lubi. Tungod lamang sa tukog, daghan ng mga produkto ang mga namugna niini. Atong lantahon og siren kung unsa ang istorya bahin niining proseso sa paggama og unsa kini kamayrondanon aron hingaan og kinitaan. Kuan pa gini, wala ni siya undang mga 12 years ko dani gahimo project na mo sa elementary. Pila pa imong edad ana so? Sa kuan start yun mo ano? 12 anyos. 12 anyos pa ka. Pangilibuan ninyo, mas ni okay ang inyong pangilibuan tungod ani nga produkto. Oo. Mao lang gid akong gisaligan sa akong mga bata. Sulod sa 12 ka tuig, adunay nagkadaiyang produkto naghimo si Tatay Joselito sama sa flower pot, basket, plato ug uban pang mga produkto. Gani, nagasupply na sila sa ubang mga tindahan sama sa Kugon ning syudad sa Cagayan de Oro. Sa wala pay volume na ko nga order, kuan individual sorry. Sorry Karon nga kada na barangay, order. Municipal ana akong Mahurot pud tanan. Oh, mahurot gid. Sa isa ka bulan sir pila imong kanang mahalin sa ani nga produkto? Sa isa ka buwan siguro kung akong ikuan, marog di siguro mo minus sa mga taunang panahon barato pa man ug karon nga karon na panahon. compare kuan siya di gid mo minus siguro sa mga 20,000 a month imong mahalin. Pila ang kanang basket, pila ang kanang basket na flower pot. Kuan na siya 350 ang flower pot. Ang flower pot depende sa size. Ang pila man? Naay 150, naay 120, naay 80, ang corner 75, stand, 50 ang pinakagamay. Ang corner stand. Ang corner stand, ang 3 layers, 700. 3 layers. O kuan, 800 ang 4. 1-2 ang 5 layers. Ang inyong plato sir, pila po tingnan niyo plato? Kani siya nga plato, 270. Ang isa? O ang dosina. 270. Ang dosina. Ang dosina. Daghan pud mo supplier karon sir nagakumpra sa inyong mga produkto karon. Daghan pud ang gakuha. Contact sa inyo. Oo. Daghan. Kanang sa Intero Kugon, palibot sa Kugon og sa ikaw ang gapubay. Ang volume gid bulk trading. Ikaw gid ang supplier. Ako ga supply. Ang ing-aning klase nga talento dakong garbo sa lungsod sa Salay nga naghatag og dugang panginabuhian, oportunidad ug dakong tabang alang sa pag-asenso sa kinatibuk ang paglambo sa ekonomiya. Kuan sa akong produkto basin og ganahan kuan sila mag-order kay nasa ako ang quality nga hinimuan gyud na kanang kung usa ka items pareha ka nako pareha. Naman sa ako ang original gyud sa tanan sa Intero Salay. 1988 akong gipagawas ni sa diri sa Salay. 1988 man ko naka-ari diri. Gipakita lamang sa taga Salay ang talagsaong talento kon paghimo og handicrafts nga nagsilbing timailhan sa lungsod. Og dili lamang dinhi sa Salay, daghan pang angayang ipasigarbo sulod sa nagkadayang lungsod og dakbayan niining lalawigan. It's uniquely Miss Or, where every journey is truly unforgettable. Alang sa full package experience, atangi ang lain pang episode sa atong Misuroy nga programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy nga hugot nga nagtuo nga ang kolaborasyon maoyabi sa pagkabot sa hiniusang paglambo aron hingpit sa pagbangon sa Misamis Oriental. Pabiling masayod og makiglambigit ni ining programa og sa mga official Facebook page. Sa ngalan sa tibuok Misamis Oriental Provincial Information Office, subli ako si Joan Tabique ug kini ang Mr. News.